Kasuway na mog sugo sa yawa. Nakasuway na mog sugo sa mga giyawaan. Wasad. Pero nakasuway na mog pangasaba sa giyawaan. Ang ay kuging na kana ding mga bata nga di na mutuman sa inyong sugo, mga badlongon kayo, giyawaan man na. Kanang mga banang palahubog, mga banang bisyoso, giyawaan man na. Kanang inyong mga sulugoon or mga trabahanting, mga tapulan kay mga maro kayo, mga giyawaan man na. Ni atong kasabaan. Di ba? Pero nalimot nga sa atong pagpangasaba, wa day ta kapapahawa sa yawa. Nilingay mong tupad. Nawa na kayawa diha. Kamutan ba? Nawa na ba kayawa? Ugon sa manang yawa. Kanang tao nga dili musunod sa pagtulunan sa Ginoo. Unya mudagmal sa mga binuhat sa Ginoo. Mo na yawa. Kaya wa may laing tumong ang yawa. Ang pagguba mas hinimos Ginoo. Nilingian sa di mong tupad. Ing kanang imong naong, wa na guba siyawa. Kanang imong colors buhok, wa ka na usba siyawa. Ang imong kilay, wa mausab, wa usba siyawa. Ang colors imong naong, wa usba siyawa. Ngayon, ang imong gender, wa usba siyawa. Ang basig usab na niya, ang imong ilawom sa imong lawas, kanang imong palupyan tiyub, wa ipalaygit sa yawa. Wa na paimni yawa og pills. Musta man imong kinabuhi, wa katudlo isyawa nga magsigig yawa-yawa. Mao na mga igsuon, ang buhaton gid ay nato mao gyud ang pagpaminaw sa Ginoo ug ang pagsalig nga siya dunay gahom pagpapahawa sa mga yawa. Ug unsa may buhaton sama sa atong unang pagbasa, si Ana miampo siya siyang panginahanglan pero ang iyang gihuna-huna mao ang paghalad ngadto sa Ginoo sa tanan nga kaayuhan nga ihatag sa Ginoo niya. Unya kay ang pinakapangandoy gid niya anak man nga lalaki ang iyang gisultis Ginoo. Ginoo, kun hatagan lang ko nimog anak nga lalaki, ako siyang ihalad nimo. Nindot no. So ay rego ninyo Ginoo, kung tagaan lang ko nimog kwarta, ihurot kinakog palit og slot. So ay ba? So ay pangayo ingon ana. Kay kita manggod kung mangayo, ako na ni. Ako na. Din ako ni buhian. Mao mong gunay ato. Pero ang Ginoo lahi. Ug ang kani mga Dios nung tao, kana bang yawai ba? Kani mga tao nga Dios non, dili mga yawanon. Mangayo gay na sila sa Ginoo para gid na ihalad balik sa Ginoo. Ako bitaw sige man kong yung Ginoo, mahalin unta ning mga slots aron among gamiton para sa simbahan. Nawa ba bagyod mo uyon ay. Pila na may halin nato. Ako lang ning kanilang atong i-highlight ang halin nato sa PSSPP katong para sa atong Santo Niño. Gahapon as of yesterday ang atong halin niabot nag 897 ka slots. Pakpak. Kutob ra ba ni karong January 31. So napay 9,103 ka slots kay 10,000 may atong gibaligya. Mao ni siya ang atong paningkamutan og palit. Mao na magsikog ingon mga chapel leaders. Hala, kamong naas federation og ang PPC, ako mo hangyoon ingna ang mga chapel leaders nga magda sila ngadtog mga sobre gikan dinhi sa atong simbahan nya ipang distribute na ngadto sa mga balay nya kolektahon nila karong Sabado nya dadon dinhi kay ato na siyang tingbon nya ato dayong i-consider nga slots na para sa PSSPP.
Saman, clear na mga chapels or PPC. Nabay PPC din na bantay di na ba mo manugan kung PFC pa din, dapat PFC. Ato silang tagaan ang mga chapel leaders, mga officers sa chapel o mga sobre nga isuroy na nila sa mga balay. Bisag pila lang ko ihog, ikas piso ngadto 1 million nya tingbon ta na ini ka Domingo or sunod semana nya mo na atong i-offer sa Ginoo isip PSSPP dinhi sa atong territorial nga parishioners. Nya kamo mga online parishioners, ihalad pod ang inyong kwarta para sa atong Santo Niño nga kalihukan. Mga igsoon, kining paghalad balik ngadto sa Dios nga gibuhat ni Ana, mausad ni ang gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Di ba? Iyang giingon pagsulti, ang Dios na hinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Si Ana sad maumao sad ang iyang gisulti, niingon sad siya, kung buot ka Ginoo, hinumdumi ang imong ubos nga sulugoon. Nya si Maria pagkadawat niya, niingon siya, naghimog dagkong butang ang Dios dinhi kanako, balaan ang iyang ngalan. Human gibalik niya halad ang iyang anak. Nya mas grabe-grabe ito kay kang Ana, si Samuel, iya ramang gihalad ngadto sa templo aron mag-alagad sa templo. Pero si Maria, iyang gihalad si Jesus isip kordero nga giihaw didto sa cross. Mao ni atong gisigig celebrate dinhi. Kining ihalad nato ang tanan para sa Ginoo, mao ni ang dako kayong hagit nato karon dinhi sa simbahan og nganha sad sa mga tao nga nagdaas atong gobyerno. Kanabang ang kanimanggong atong mga grasyang nadawat mga igsoon gikan is Ginoo, kanang mudaog kas eleksyon, pagka presidente, pagka senador, congressman, gobernador, mayor, mga konsihales, mga board, mga rispadong nas pagkakapitan, hasta barangay officials, makadaog gani ka ana, pasabot, gitagaan kas Ginoo grasya, nya kanang maong mga posisyon, ihalad na balik sa mga tao, kay maunay gustos Ginoo. Ako sad na ordin ko pagkapari, dako kayo ning grasyas Ginoo, ang pagkapari, ang pagkaobispo, ang pagka-santo papa, dako kay nang grasyas Ginoo para sa mga gitagaan. Nya unsaon man ninamo, ibalik po ning anak ninyo. Kanasang nakalingkod mo diha nga nakasimba mo karong adlaw, grasya nas Ginoo na daghan ron nagahigda na lang, di nakabangon, di na gani kasulti. Naidaghan karon nga nangabangga ang ilang gisakyan. Human ra ba ani mo adto ra ba mig karkar tingali. Mabangga ni didto, patay dayon. Og makabalik diri, dako kay nang grasyas Ginoo. Ngilingay mong tupad. Ingna grasya gyud nas Ginoong nagtupad ta. Kay way siguro ugma kanang imong tupad ugma bilaran na. Kamo sa mga online parishioners, nakabati mo ni akong misa, nakatanaw pa mo, grasya kay nas Ginoo. Daghan na kayo mga tao nga di nakabati. Bisan pag maghearing di nakabati. Nabita ko misahan na family reunion. Unya, ang usas mga organizers, di gyud mo lingkod tupad sa lamisa. Nako, pari adiri. Pagpangaon na ba? Pari siya diri. Kay bao man kung sila gyud mo organizers ato nga pamilya siya, di na siya mulingkod diri padir kay di man guna siya kadungog. Mahadlok siya ba nga magsigit tag tabi nya di siya kaapil. Nya basin sa lahi ang iyang itubag, mauwaw siya. Di intawon kadungog. Ilingay mong tupad ina nakadungog ka nga naay slot palitonon. Ingna ba ina nakadungog ka nga naay slot nga palitonon. Nya nganong nagpabungol-bungol man ka?
May pangyawa nimo. Nganuman, ang yawa pagkadungog niya sa tingog ni Hesus, ni sunod. Kita ra ba no, usahay, mas buangon pa ta si yawa. Unsa man ang buangon nga tao, kana bang imong sultihan, di mo sunod? Pero ang yawa, gisultihas Ginoo, ni sunod. Karon ay, unsa may gisultis mga tao, kadaghanan mga Pilipinos, hununga ang korupsyon. Unya, ipinpoint kinsa gyoy utok sa korupsyon. Karon ila na sang gipaningkamutan nga mo saka ang kaning interes sa mga tao aning impeachment sa Vice President kay karon naman na mo end ang iyang gitawag og tawag nang ban pag file og impeachment 1-year ban o karong February 6. Karon sige na sad sila ingon, ibalik ng impeachment, ibalik na sa file. Pastilan. Mao bago na gipangita sa mga Pilipinos karon ang impeachment sa Vice President tungod anang 125 million nga confidential fund nga aprubahan na sa kuwa nga way anomalya o kanang pagsuta kinsa gyud utok aning corruption nga niabot og trillions tungod anang flood control na karon wa na kayo hisgote diha sa Kongreso, wa na hisgote sa Senado. Kinsa man giutok ana kadtong mga malita-malita nga kwarta nga giingon ni Saldico nga gi-deliver ngadto sa mga opisina ang iyang gihisgutan. Tinuod ba to o dili nganong di man to susihon jog maayo? Ana, di ka na mo'y atong gipangita. Ang kwarta sa PhilHealth nga nawa, nga gikuha, nga 60 billion, nga giingon na sa atong presidente nga iuli, nga hangtod karon wap ang mauli, hain naman ang kwartaha di ay. Katong halin sa atong gold, nga 29 tons of gold nga gibaligya nga niabot sa to pila to ka billions of pesos, hain man to padong tong halina nga gi-confirm man to sa Central Bank, gi-confirm man to sa daghang ahensya nga nabaligya to, hain man to padong. Di ka na mo'y atong angayng pangitaon kaysa magsigi tag gasto na sad og millions, even billions para anang impeachment nga wa gani nato kinahanglana kay dili makaapiktar. Gani giingon na sa atong presidente sa una katong impeachment, walang kabuluhan yan. Wala ang impeachment niya karon ibalik. Unsa man ning klasiha sa atong mga gipang tuboy diha gipang elect diha sa Kongreso o kaha sa Senado kun ila ginang dayonon, unsa man ang ila mga dunggan makadungog sila. Napa na sila'y kasing-kasing ani bati unsay sentimento. Maubitanan tungod aning pabungol-bungol sa atong administrator, nga maong atong presidente, ang iyang trust rating karon negative. Dili lang negative 3. Matud pa sa balita sa social media, negative 20 plus na, 27 man tingali ito. Negative. Ngano man, dili tingali siya mo'y utok aning mga binuang, pero wa masulbad ang mga binuang arihanon mo focus sa laing mga butang. Ang Ginoo gusto nga maminaw ta sa iyang tingog. Ug unsa may tingog sa Ginoo? Matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsa maroy gipangandoy sa mga taong millions of Filipinos nga naa sa kakabus. Unsa may ilang gikinahanglan? Impeachment trial sa Vice President o kinsa day i-impeach? Mao ka na gikinahanglan karon. Makapalipay na nato nga mo spend na sa tag billions para ipangdatong anang mo pirma. Unsa man gyud sentimento ilingi ay mong tupad. Inaunsa maroy imong gustong mahitabo sa tong nasod. Basig gadanghag lang sang naong anawa sa nakibaw. Pero simple kayo. Moingon ra gyud ang ato mga katawhan. Ako daghan naman ko pang atubang. Lisod kay pader, way trabaho. Napuno na misutang. Pagkaon, trabaho,
Mo'y gikinahanglan ros mga tao. Daghan kay tagway trabaho. Nya kay wa man say trabaho, wa say hapit kaon. Ang sunod, nasigig yung yango-ngo pader, ang drugas ni kusog na sad, ang drugas pader. Og makita na nato nanay gipangpatay, mga estudyante gipangpatay, giputlan pasliog, girepa, giputlan pasliog. Pero tinasang patay. Ang kawat pader, matod pa sa ako sa mga kaila, mga kapitan pader, ang kawat, pero tinasang kusugas kawat. Gani kita din sa atong Archdiocese, 17 na kaparokya ang gilungkab sa mga kawatan, perting kawat na sad. Nga naman, kay wa lagi intahoy pagkaon. Why sufficient nga pagkaon o kwarta? Dili impeachment atong gikinahanglan. Oy, pagkaon, trabaho, infrastructures, dili flood control nga ghost projects o substandards. Samantaon ta, kabungol ba ninyo? Unya karong eleksyon 2027, siaw na sa lidagan-dagan dahil sila siging panglamano, pangtamparuson, tingali na nato sila. May lamong maminaw namo, magsigi mo, yango-ngo nga rin namo kung panahon nas eleksyon, inikadaog na mga bungol na kay mustanan, magtuman mo sa inyong gusto, kamo rin nakasabot sa inyong gusto. Kinsa may atong pilion ron, nakamaong maminaw sa mga tao sa inyong eksperyensya, karong 2028, ang kampo sa mga Marcos, Campus Duterte, o Campus Pinklawan. Kinsa ka ni mga kampuhang tulo, maoy kamaong maminaw sa tinuod nga panginahanglas katawhan. Labi nas mga kabos. Mo'y atong butaran. Kay maunay nagda sa tingog sa Ginoo. Kay matod palagi ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kinsa may nagatiman sa mga masakiton, sa mga senior citizen nga nagnaagi konkretong gibuhat sa mga taong intaway mga access roads. Kinsa may nagpakongkrito sa daghan kay nato mga agianan karon farm to market roads. Og naghatag og mga pagkaon tungod sa pagtrabaho o sa mga sweldo nga gi-increasean. Kinsa Manila, Kampong Marcos, Kampong Duterte, Campus Pinklawan. Kana, susi-susihon ta na. Dili lang sa maing mutabi, dili lang sa magsigi dihag pasundayag sa social media, ang eksperyensya natos mga tao. Kay si Kristo, very experiential siya. Nganong nisikat si Kristo? Kay gidiritso gid niya og address ang panginahanglan sa tao nga anaa sa labing ubos nga kahimtang, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga giyawaan, ang mga masakiton, hasta pagani ang mga patay iyang gibuhi. Munang ni spread yun kay na ang iyang buhat sentro yun para sa mga kabos, dili para sa mga dato, mga influential people. Ay misod niingon ako nga, pader, kanang imong baligya bagslat ba, ganahan kay ko ana, kay imo jong gigamit sa mga kabos. Nga nasa niingon ako, pilay gisod ni mos bulsa pader. Ingon sa ko secret. Mga igsoon, gahapon, nagsugod nagyugtukod og balay. Kay na-clearing naman to, trugod na tagtukod og balay. Hopefully, nanatay ma-report karong weekends. Nga, ang saman, tunga na, o nahuma na, iampo na to. Mga 54 kabalay ang ato karong gitarget nga mahimo na to. Salamat sa Ginoo. 54. Og naapay daghan diyang mo sponsor og tag sa kabalay, hala, ihatag dayon dire. Aron na tuloy-tuloy ang atong pagtrabaho. Nasay laining nasod, tuas lagawas nasod. Ni pada siya diri pader 50,000 ragi akong mapada. Okay ra ni og usa ka balay nako ipadala na diri ay nalagpangutana. Kay mo sobra gani ato lang sang taplan-taplan sa ubang mga slot nga ginagmay. Dako na kay nag-ikatabang. Gatos kapin ang nang-apply nato og patukod og balay.
Nga 54 pa'y atong makaya. Kanindot, no? Nga bisan pa man ining maong kana ganing problema nga nabahaan ta ug daghan kay dinhing mga kabus kaayo. Kanindot nga karong January 22 sumpay aning ato karong dako kayong selebrasyon sa Basilica sa siyudad sa Sugbo sa Santo Niño, maghimo sa tag-ato dinhing halad nobina og pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Si Santo Niño bata ug ang iyang pagkabata gitawag nato og hari nga gamay. Nganong hari nga gamay? Kay siya na ang mauna ang manluluwas nato. Giunsa man ta niya pagsugo sa iyang pagkahari nga mahimo tang batubalani sa gugma. Gugma gyud ang sentro sa iyang kinabuhi. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nahigugma ka sa atong selebrasyon karong January 31. Ing na ko no, nahigugma ka o nahigugma ka ipakita na sa slot o wa ka mahigugma o di ka mopalit og slot pasabot wa ka nahigugma o mopalit ka bisag usa lang ka slot 100 pesos gikan karon hangtod January 31. Congratulations, nahigugma day ka. Pero nganong 100 naman sa imong paliton nga naa man kay 10,000, di ba? Nganong 10,000 raman sa imong paliton nga naa man kay 1 million, di ba? Depende na sa inyong tubag. Manindog ta.